May gabi, bro. Sumala ra sa Biblia, bro. Okay. So, ikaw ang affirmative. Ako. Ikaw ang affirmative, bro SDA. Oh. Okay. Matod pa dire sa tema nga gisinta ko dire online debate topic. Nganong ang Katoliko mukaon og humba? So sakto ba dili ba sayo? Paki-confirm negative og kuning affirmative. Sakto. Okay. So ang atong pandire usan ta bro, ang mahitabuan napulo ka minuto butsay synthesion og cross-examination. Dayon ang conclusion butsay 5 minutes. 5 minutes ang cross-examination. Conclusion unya ang presentation, pagsupak, pagbabaro cross-examination butsay 10 minutes. Okay. Bro, kinsa? Diba sa affirmative, bro? Oh, si affirmative. Oh. Kung ano man yung tema, bro, nga yaman pamatunan ng Katoliko mukha baboy nga di man siya. Dili, ako pamatod ako ngayon nganong ang Katoliko mukha magkaning baboy. Sa ninyo na laro kay ako wa mo koy laro sa ninyo na kay ako wala mo koy problema kay moderator man ko. Wala na damat ang tema dili ka kay Mano. So, ikaw may kompetisyon nun, Brother Eugene, sa may imo, ikaw mag-negative o ako mag-affirmative? Ako na lang mag-affirmative kung maon ang trabaho. Kay, ako may mapamatod, gano'n yung Katoliko mag-awawin. So, na po kay ikaw mapamatod na kasi mag-Katoliko. Sige, go. Okay. Ipastar ang tema, palihog ba, ipastar ang tema kay para maklaro na ko, kay napay balikan unsa gid ang timang insakto. Ang tema, bro, pamatudan nga ang ano ka Katoliko mukha o humba. Ang Katoliko? Unsa na, bro? Ang Katoliko? Ang Katoliko mukha o humba. Mukha og humba. Okay. Oh. Pamatud. O di ang suman nga tema, pamatudan sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia ra. Okay, so ang Katoliko mukaon og humba, pamatud-an sumala sa Biblia. So ikaw negative dawat makaani nga tema kay para nga masabot ta. Okay, dawat. Okay. So bro Eugene kay nakasinabot naman ta, so makausa maayong gabi. Kanatong tanan sa dili pa magsugod, bro Eugene, kay ikaw man ang muupin ani kay ikaw mga affirmative, i-open kini pinaagi sa mga balaanon nga mga pagampo. Palihog? Oh. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. Ave Maria, gracia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, ab et morte Jesus Re, Amen. Gloria Patri, Filii et Spiritus Sancti. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. How about bro? Okay. Mato, bro, ako basa, okay, so ang tema ko, ang Katoliko mukaon og humba. Sige. Magsugod na ko, bro. Okay, so Okay, sugod na. ha? Sugod na. Sugod na ko. Okay, unsa man? Sugod na ko. Okay, sugod na. Sugod din Victoria, bro. Magsugod na kabadbad ang imong presentation nga napulo ka minuto. Go ahead, proceed palihog. Okay. So, mayong gabi sa itong mga suking naminaw. Ako lang kuhan diri ha. Kaya diri ko i-mute na ko ning diri sa, ano lang. Mayong gabi sa itong mga suking naminaw. Kanyang akong hisgutan ron, kaya ang atong kaatbang, imbis, wala na mao, tima di kay balong gama. Siya mo pa matuod nga ang baboy, ngunong katos Katoliko, nga di man sa Katoliko, rin yabag na. Dahil kaduha, kaon, nga naman nga ang Katoliko, mukhaan na nagumba. Siyempre, kay lami na kayo. Ano lang ka sayon? Lami na kayo tanan. Kaya di pa na lami, di kin may mga on. Karon kay piyesta man ron sa barangay na Union, silingan sa mga barangay, siguro di kong naging ni humba. Humba, istiras mo karon. Nga, siguro dili nga.
Kani si atong amigo kay nagsupak-supak kay matod ko nun niya, di gyud ipakaon ang humba. Ang pangutana ni, asay mabasa ang sita sa Biblia nga ang humba dili pakaon, wala ta magisgot ani gitson baboy ha. Wa ta magisgot diri og apritada, wa ta magisgot diri gilat ang baboy. Humba ra gyud. So kini ra gyud ang subject matter ato diri, humba ra gyud. Karon ngano man nga ipakaon man sa Katoliko ang humba, nabiro ang rason, ginaingon nga nako, lami kaayo. Lami kaayo. Una nga ipakaon yun. Kay, nag-ingon ang atong Ginoong Jesucristo, ang bisan unsay mosulod sa baba sa tao, dili na mo'y makapahugaw. Ang makapahugaw, kadtong mugawa sa baba sa tao. So, karon kay nisulod man sa baba sa tao ning humba, di na mo'y makapahugaw. Kanang gamiton niya nga bersikulo sa Biblia nga uyon ka ba nga sumala sa Isaias kapitulo 66 17 nga ang nagkaon og karning baboy impirnohonon og mao magaling ang trabaho og gigamitan pa lang galing namo ni referensya no kung isugot pa lang siya naa sa libro sa Sebarista nga si Ellen Goldwhite nihabag og karning baboy ang ilang sudan panahon sa paniudto yes na siya now kanang niya sa Isaiah 66, 17 ngayang gamiton, dili na kapasar kay ngano man kung iatras nato nas 15, dili na retirados pagbalik sa tong Ginoong Jesucristo. Oh, palpag gapon. Now, lami kining humba mo ning mga unme. Basin mangutana ni atong amigo, asa mabasa sa Biblia, kapitulo bersikulo nga ang humba ipakaon na. Tao man iyang supak. Now, akong tubagon, kung verbatim ang iyang gipangita, di na baruganas Katoliko, o bisa na baruganas, ang baruganas Biblia, naa sa, bro, Biblia, jangan naman, bro, kadala. Okay, stop time. Unsay, stop. Wala, naklaro akong tingog na, bro. Maklaro man, maklaro. Maklaro. Usahay bro, kay murag medyo sa monitor diri, murag putol-putol ko. Sige, panayon ko bro. Okay, continue time. Palihog, proceed. Panayon ko. Karon, pilit-pilit man, wala tingog. Ay, sa kadali lang bro ha. Ako sa ning i-off diri ang atong live. Kay diri ko sa kanang tawag aning di ang paggamit og microphone. Okay. So balikon ako kakanang pagpangaon na mong karning baboy gitugot pa na sa Ginoo letra por letra verbatim wala pero sumalas masabot San Lucas 10:26 sabton ang gibasa masabot pa kayo kay ngano man ang Biblia nag-ingon si Kristo bisan unsay mosul sa baba sa tao di na maoy makapahugaw di na maoy makapahugaw ang unsay makapahugaw ang mugawa sa baba sa tao matud pas Biblia buhat kapitulo 10 bersikulo 15 ayaw isipa ang bisan unsang gihinluan na unsa kuno dong Urias gihinluan na si Urias nag-isip ra gyapon hugaw bisag gihinluan na ang Dios ni Urias di kay balong mo limpyo dong Urias pagmata na dodong kay klaro kaayo sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 25 makahimo kamo pagkaon sabi san unsang karning gibaligya sa merkado sa way pag-agad sa inyong konsensya. Makahimo pagkaon. Naon sa maning ato ang live. Moderator, nadungog ko diha. Klaro. Klaro. Isa kay nagputol-putol ako ang kuan dire live sa kay na may clarification isa time sa tat nabilinlan ka og 5 minutes and 47 seconds unsa may maklaro man namoy tingog unsa may problema akong live dire bro nihang lang ano man ni okay kay imong tingog kadali bro ha cut sang time bro. Okay, naka-stop pa kay pagsulti nimo sugod unya pagbalik running time ta pagbalik. Na kanihang akong live dire sa Facebook. Sa time, Director, ako na ba? Wala pa bro. Ay sa bro, kaya na po wala pa man bro ang yang kuan. Wala pa man ang yang 10 minutes na binlan pa siya og kuan kay na di wala pa man gud siya munang pagdunay maputol dunay clarification ma-stop ang time.
nabinlan siya dire og 5 minutes and 47 seconds. So ato sa ipa ganato maiyahangyo. Sige, okay ra, bala ka blood sa, bala taga blood dire ron, basta ka importante naara kita sa ire. Sige. Now, okay, continue time. sige. Process. Wala akong giingon. Ala, wa man day ni kuan sa. Wala akong giingon nga makahimo kamo pagkaon sa tanang karning gibaligya sa merkado si San Pablo ginag-ingon na. Klaro kayo ang gipamahayag ni San Pablo na sa unang agoy nagito maning ato ang kuan live sa kadaglangan. Sige lang kasi nakuan na rin inalingaw ra siguro ni. Sige. Tawag aning ni ang tanang karne pagkaon man. Yan nasa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 4 padung 5 maayo ang tanang gibuhat sa Dios ug kini angay angay kayong dawaton. Na. So kay kanang karning humba although ang humba dili pa na siya makaon kung wa pa maluto. Pero naluto na lami kayo. Lami kayo. Si Urias kay gasupat-supat dapat uta muhatag kag ebidensya nga ang humba dili pwedeng ipakaon. Walay bisan kinsang doktor nagbili ana sa mga tao nga dili pwede kanon ang humba kay di kinamayo. Gawas lamang ni adto mga tao nga naay sakit. For example, high blood ka. Na juga pakyan og litson humba. Basta ba mo mga uili di gina ka pwede pakanon og kanang ni ang mga itlog nga giprito. Kay uili man na. So kanang humba apilas uili. Karon og dili lang wala lang sakit, ang doktor mo recommend yun kaon kay lami kayo. Si Urias gasige sa kingon nga dili man na pwedeng kaunon pero ang ilang amigong speaker pindon namuhig baboy. Asa ang hustisya ani ron? Asa ang hustisya ani nga ilang amigo namuhi na magbaboy. So mo nang karuhon na to nga kini nga akong pagpamatuod nga ang karning baboy, ang karning humba ipakaon jud lagi na sa Biblia. Dili inuon verbatim pero mo lagi na akong giingon. Si Kristo mingon sa Lucas 18 kung dapiton ka mas dili magtotos pagpangaon kaon sa igadulot udulutan ka gumba dungurias kaon na lang dungurias ay sige supak-supak na dungurias oy kaya ang naibawan na ko no sa pagsibasag Biblia no ang supakiro maura gid ning yawa agoy na may gidangat ani si Urias kay supakiro kayo buti pasabot yaha gini siya was Urias so pakiro kayo, ya gini siyawa kay nga naman ang yawa mo na ginay buhat og supak-supak. Bisa klaro na ni Gino na, Jonas speaker gyapon dili, di ginay pakaon. Kalami anang humba nya mingon kag dili. Kani si Urias nangita ra ginigbikil sa mga Katoliko. Gingna ito mga bata bayang kinsa diyan. Makain na mo baboy, kisa may makang baboy, isa man to naiwan sa tapos yung pakiro magkitaw. Ikaw na sa pakiro, nagkingon ang Dios. Dili na isipong hugaw ang ginluan niya. Ang sabi, sige rin po, hugaw. So pakirom kas Ginoo Dumurias. Ginoo Dumurias. Dapat ani si Urias, ipon ka siyawa, kaya yawa, sige magsupak-supak, mayroon ang Ginoo nga. Kanang, dili pwede, may siguro, okay ra. Supakon din niya ba? Now karon ang mahitabuan ni sa mga Katoliko, nangaon ni gumba, kay nakasabot mis pagtuo. Roma 14, huyang og pagtuo, huyang yun na siya. Tanawa ha, ang Roma 14:2, atong basahon na sa Biblia. Roma 14:2, basahon na to. Si Urias, murag dyan sa kasabot sa Biblia. Yan ang gamit ng mga... Di na mo graphic ni mo dong. 14:2, basahon na ko ha. Ingon si San Pablo dire sa Biblia. Ingon siya. May nagtuo nga mahimo nila pagkaon bisag unsa apan huyang sa pagtuo mukaon lamang ug utanon. Tres, ang mukaon bisag unsa dili angay maghukom sa tawo nga utanon re kanon. Ug ang tawo nga usab nga utanon re kanon dili angay maghukom sa tawo nga mukaon bisag unsa kay gidawat na siya sa Dios. Mukaon mi bisag unsa kay gidawat na sa Ginoo, ikaw kay mo wa man dawatas Ginoo. Pagsuroy. Ang mukaon bisag unsa gidawat sa Ginoo. Urias, awa mo dawata. Dili man sa Urias paday brad. Pwede dai ka mukaon tae kay gidawat na sa Ginoo. O para nimo ang tae pagkaon na imuha na pagsulo. Wala ko lang mo na kaya dili man na bilog sa pagkaon. Giluwa na gid sa tong lawas kay wala na hinungdan. Gilibang na yung pang kanon no kay giruwa na. Ang ayarasan nimo kay kanman Isaiah 56:11 ang mga asoy matatakaw sila kailanman ay walang kapusugan.
At ang mga ito'y mga pastoy, aguhoy. So, klaro kayo nga naadyo'y masabot sa Biblia nga ang humba ipakaon. Si Urias nagkingon, dili ipakaon so pakiro. Kalami ang humba niya, magsikat yung dili. Yabi mo si Urias nga, punta mo niyo, sudan nga mahal mo kayo ni. Sir, mahala sir, kay humba na sir. Kung mauna, di ko mo kanan di ko mo bayad ana. Kay mahal kayo unya, sa marista ko. Ingon ang cashier. Urias, ayun na yung Urias, kay libre na lang na. Kung mauna, dugangay duha kay wa. Diara. Diarang laay dong Urias. So, ana na dong Urias. Kanya tanawa ha, kanamin ka nga naaman sa Old Testament brad, ibawal na. Oy! Hebrehanon 13:9 dili makatabang ang kalanon sa kaluwasan. Unsay naa dito sa langit? Klaro kayo ang naas langit niingon si San Pablo. Basahon na to. San Pablo, payag siya sa 14:17. Kaya ang gingarian sa Dios dili pagkaon o pag-inom. Okay. Okay, time na, time. Dili lagi pagkaon pag-inom. Okay. Salamat sa moderator. Okay, time na. Okay, time na. Okay, salamat kayo, affirmative sa imong presentation sulod sa 10 ka minuto. So, ready na ba ka, bro? Negative sa cross-examination nga 10 ka minuto? Okay. Okay, pagsugod din mag istorya, bro. Sa pag-cross-examine, magsugod usab ko badbad ang imong 10 ka minuto. Go ahead, bro. Birada na, bro. Okay. So, putol sa makabati kanyo yung tanan, no? May gabi, hearing only, no? So, walay appeal, kasing-kasing, o huna-huna, o damdamin, kumbaga. Sumala problema, ano ang katuliko mo ka humba? Kamuta na, usan na nga humba, Brother Eugene? Saan nga humba? Humbang baka, humbang kanding, usan ang humba? Humbang baboy, bro. Humbang baboy. Okay. Oh. Mala sa Wala may humbang wala may humbang kandeng, wala say humbang baka. Ana, bro, humbang baboy. Sige. Okay. Humbang baboy. Sa tanan mo nga gipambasa diyan nga mga teksto, ako ta kagi subaybayan. Pangutana, asa man din ha ang litra nga humbang baboy nga ginluan sa Ginoo? Word for word. Walay mabasa, wala kong gitubag, bro. Verbatim, walay mabasa kay di na prinsipyo sa Biblia. 2 Corinto 3:6, dili litra por litra kundi sa espiritu. Una sa Lucas 10:26 sabton ang gibasa. Verbatim wala pero naay masabot. Sige. So, sumala sa imong gibasa na ang baboy ginluan na. Sakto ba? Okay. Oh. Tanong kita. Nangaon na ba si Kristo baboy? Ha? Sila si Kristo pa. Nakaon na ba baboy sa Pablo? Litra po litra. Si Kristo ni kaon bag humba? Oo, sumala sa imong gayong nga gihinluan na. May kaon na ba si Kristo humba o baboy? Ang pangutana ni kaon bas Kristo baboy? Wala siya, watay mabasa, bro. Nga ni kaon siya baboy, bro. Pero siya mismo nag-ingon. Ang bisan unsay musod sa baba sa tao di na mo pagkapahugaw kay ang makapahugaw ang mugawas. Sa pagsulti ni Jesus ini, iyang gideklarar nga mahimo ng kanon ng kanang pagkaon. Oh, pwede na. Pwede ba toy? Pwede pa. Kaning kaon na toy. Sumala sa imong giingon. Asa diha na mabasa nga nagkaon sila si Kristo baboy. Dapat sila ang una mo kaon kay sila man ang Hudyo. Pangutana, nagkaon ba gyud sila, yes or no? Wala tay mabasa. No, walay mabasa. Gitubag nako, no. Walay mabasa pero si Kristo mismo nagsugo nga nagdeklarar siya nga ang tanang pagkaon pwede lang kaunon. Si Urias gasupat-supat Ginoo. Mura kag yawas pagkiro. Sige lang pangutana. Okay. Sumala sa imong giingon nga sa Isaiah 66 versikulo 17. Bro, ikatang time kaya ako sang i-refresh akong live dito sa Facebook, itom kayo. Okay.
moderator's time. So naka-stop time ta na ay nabilin diri nga 6 minutes and 49 seconds. So tarunga sa na niya palihog. Saan unsa man niya akong live? Ito man eh. Okay ra, anak. Oh, sige bro. Padayon. Okay, continue time. Pagsugod ng istorya, palihog, proceed. Okay. Totoo ka ba na si Kristo, siya ang unang modelo sa pagkagumba? Totoo ka, yes or no? Ha? Ako pangutanan nimo, kay mato pa nimo ginluan na ang baboy sa gumba. Pangutanan, sila si Kristo o sila si Pablo, nagkaon na ba gumba? Yes or no? Walay mabasa bro. No, way mabasa. Pero muna kong gingon, balik-balik. Muna kong gingon, nag-awag sila nga pwedeng kaunon. Si San Pablo Galibingon, unang Korinto 10:25. Makahimo na tas pagkaon sa tanang karning gibalidya sa merkado. Nga naman, unang Timoteo 4:5. Di nataangay mo sa likway kay dawato na siya. Next question. Dawato na siya. Okay. Sumala sa imong gingon sa unang Timoteo 4, 1-4. Pangutana, asa diyang humba? Walay mabasa dia bro. Pero nag-ingon si San Pablo atong basahon ng Biblia ha. Unang Timoteo 4:5. Matod pa ni San Pablo. Walay bro, pangutana kag na may humba. Way mabasa pero ingon si San Pablo bro. Matod pa 4, maayo ang tanang gimuhan sa Dios ug tanan angay dawaton uban sa pagpasalamat ug walay ikasalig ko ay bisan unsa. 5. Kay ang pulong sa Dios mo ay ug ang pag-ampo mo ay nakapabalaan nini. Di nataangay mo sa likway. Ikaw kasi kang sa likway. Kao na oy. Sus, next question. Okay. Sa imong gibasa sa Isaiah 66 versikulo 17, kung upward ka, kung atras ka, may abot na ba ang Ginoo ron sa pagsilot sa mga tao nga nagkaog kaning baboy? Wala bro, kay kanang ni ang gigamit ni Mos Isaiah sa 66:17 dina repirados adlaw sa paghukom kining judgment day. Old Testament pa na kapungot nas Ginoo bro. Na basaha kung 15 moabot ang Ginoo sama sa magdala og magsakay karwahe. Dag espadang gakalayo man siguro na no. Kanang gingon da pero dili na mo adlaw sa paghukom kay sa adlaw sa paghukom. Suba sa Biblia ingon si San Pablo, mo anhi si Kristo sinapnay sa mga panganod nga tawag aning ni angkuan sinapnay sa mga panganod kinuyugan sa mga anghel ug mga santos. O next question, dili na pasado. Ang pangutana, may abot na ba ang Ginoo? Wala pa. Ha? May abot na pa ang Ginoo karon wa pa. Wala pa lagi pero dili na repirados katapusan sa kalibutan. Sa Old Testament ra na. Kaya pungotas Ginoo kung mangaon kag baboy sa Old Testament. Pero kay naa naman sa gitawag na New Testament, wala na naoy noon sa Dinis Antonio Uria Soto. Okay, sumala sa imong gingon. So, mingon ka nga wala nagkaon Kristo og karning baboy. Kapangutana, ngano ni kaon mo ka? Natural kay ningon mas Kristo. Ang tanang pagkaon, pwede nang kaunon. Na sa Biblia, San Marcos, atong basahon na. Oh, San Marcos. Ingon si Kristo anang nagdeklarar mo supa kas Ginoo. Supakiro kas Ginoo. Tanawang San Marcos 7 Kapitulo 7 versikulo 19. Aw sa 19. Kini dili man mosulod sa iyang kasing-kasing kung dili nga to sa iyang tiyan kung kunya magula sa siyang lawas. Sa pagsulti ni Jesus ini, iyang gipahayag nga mahimong karon ang tanang pagkaon. Usab nang humba, pagkaon. Oh, lahi pangutana. Sumala na lagi. Sumala sa abi nimo, why pinabasa diri nga baboy giluan na? Sa Marcos imong giingon, litra po litra ha? Wala. Pero dapat sila si Kristo. Pangutana, daribat naman ka. Okay. Ano ka pag-istiyahan ni? Sumala sa imong giingon, ang musulod sa baba dili nakahugaw. Tama ba?
Dili ako gaingon, sumala ni Kristo, ego ra kong gabasa, tama si Kristo. Pangutana. Ngano wa man sila nangaon og karning baboy humba? Walay ma-record, ngano wala mga on. Kaya waman gi-record ni San Juan. O sa ikingon ni San Juan, daghan pang mga butang nga gibuhat ni Kristo sinatian sa mga apostoles na wala basulat ni ining basahuna. Unya kay waman masulat pero nay klaro gingon ni Kristo mahimo ng kanon ng tanang pagkaon gideklara ra ginas Ginoo Hector magasupat-supat dungurias kaon na oy naon sa kalapis humba. Oh! Yummy! Next question. Wala sa iyong gingon. Mao nga ako dito mukha og humba kay walay mabasa nga ginloan ng baboy. Litra por litra. Mo na nga dili ko mo dapat mukaon og baboy. Pangutana, di ba kakabalo mo debate? Mao lagi. Apay ko sa imo. Wala ko nabasa. Pangutana lagi na ako nimo ni. Wala yung kinabasa nga nagkaw gumba Kristo. May mabasa wala? May mabasa wala? Dabay mabasa na nagkaw Kristo gumba? Ako na lang gitubag bro, walay mabasa letra por letra nga ang apostol nagkaog baboy, si Kristo nagkaog baboy, wa tay mabasa bro. Kaya nga naman, adili tanan gibuhat ni Kristo gisuwat sa Biblia. Juan kapitulo 20 bersikulo 30 daghan pang mga milagro gibuhat ni Jesus sinaksan sa mga tinan wa masuwat kining basahuna. San Juan kapitulo 21 bersikulo 25 daghan pa kayo mga butang nga gibuhat ni Jesus. Ug kung gisulat pa ang tanan nagtuo ko nga tipo kalibutan di gid paigos kasundan sa mga sinuwat. Wa man tay mabasa pero nag-awhag na si Kristong pwede nang kaunon tanan. Dong oryas ka una. Yummy. Okay. Okay. Last question. Last question, palihog. Last na pangutana. Okay. So, di amin nimo nga wa nagkaon ang mga apostoles o humba pati si Kristo. Dawato nimo na dili. Dawato na po in litra por litra pero ang prinsipyos Biblia kay sabton man San Lucas 10:26 na ay masabot unang Korinto 10:25 Roma 14:2 unang Korinto 8:7 padung 8 laro kay na mabasa dong Urias San Lucas 18 Okay. kao na yummy so Okay, time. Time na, time. So, din hinapunta sa pagbungkag, no? Sa gipabarog sa affirmative. So, pagbungkag sa negative. So, 10 minutes gihapon. Dahil Okay. sunod ani ko 6 minutes yun. So, bro, SDA. Okay. Pagsugod din mong istorya, bro. Disudit-sunod ta. Kaning magsugod sa kabadbad ang imong pagguba sa gipabarog sunod sa 10 ka minuto. Sunod. Ako pamatud-an nga ang Seventh-day Adventist dili mukaon og karning baboy o humba. Sumala ra po dire sa Biblia. Una, wala may nabasa sa Biblia na si Kristo ang apostoles nagkaon og karning baboy. Sumala sa dire sa Mateo 15 versikulo 19, Luca 26, 8, unang Timoteo Kapitulo 4, versikulo 4-1, o unang Korinto 10:26, 25-26, Roma 14:7, na nga, wala ni, barugan na mo, nga si Kristo, wala nagkaon og kaning baboy. Muna nga kami usab, walang mabasa, kung manay mabasa nga si Kristo, nagkaon og humba, pati ang mga apostoles, naan kami mga Seventh-day Adventist, mukaon usab kami. Pero, wala may mabasa na si Kristo, at ang mga apostoles na nagkaon og baboy. Tumala direpon sa Biblia. So kay dili man mabasa nga nagkaon si Kristo na litra por litra nga baboy busa di sad ni bukaon og baboy kay wala man na pamatud-an nga si Kristo nagkaon og karning baboy. Muna nga kami dili usab kami
mukaon sa karning baboy o hupa o lechon o lauya tungod kay walay mabasa diri sa bag-ong tugon nga sila nagkaon sa kaong nga hayop kumusap. Sunod, mukamit ta og sentido ko kung harita sa buhat kapitulo 10 versikulo 10 to 14. Meron dito, Pedro, tumindog ka, kumaon ka, kaya mga butang, ginluan na. Unang-unang si Pedro, kung sa'y ginluan, o ang mga mananap ka nagkamang, wala may nakita si Pedro dito nga, Ginoo, sukad sa akong pagkahudyo sa pagkabata, wala yung ko nakakaon, o mahugaw nga ipakaon. Busa, ni, gibalik pagtaka, ang maong gitunton nga mga panapton o mga hayop sa langit. So karon walay na pamatud-an nga si Pedro mikaon sa maong teksto o karning humpa. Wala yun. So kung mikaon si Pedro, wasad pugsa si Pedro sa Ginoo. Oy Pedro, pagkaon na, pag-ihaw na, paglitsyon na, paglauyan na, o humba, baboy, unsi tira, apritada, kung unsa pa man. Wala nagkaon si Pedro, niya na ugwapod uksa sa Ginoo sa pagkaon si Pedro. Pusa, ang 7th day Adventist, dili usab mukhaon niya na. Kay wala man magkaon si Kristo o karning baboy, humba, o lauya, lechon, uban sa iyang mga apostoles. So, alam ka na mo na kami ng mga 7th day Adventist, dili usab kami mukaon o karning humba, lechon, kawali, apretada, unsa pa man din na kay ang amo modelo nga si Kristo wala nagkaon ni ana hangtod karon didto sa Israel kay walay na maligya sa Israel og baboy kay haram kana. Muna kung namaligya sila sa merkado o karning baboy sa Jerusalem, mukaon usab kami. So, ang Isaiah 66, versikulo 17, 15, paingon 17, moabot pa lang ang Ginoo nga magdala sa kalayo aron sa pagsilot sa katawhan sa kalibutan kadtong nagkaon og baboy, ilaga, uban pang hugaw mananap. Muna nga, vision nga sa sunod na mga panahon, wala pa nag-abot si Kristo, ang Diyos nato, muna nga, once na moabot na, iya pa matyon ang mga nagkaon o karning baboy, ilaga o ubang panghugaw nga mananap. Busa, ang among Diyos na si Kristo, walay mabasa na nagkaon sa umba o uban pa nakaadiya sa baboy nga klase sa pagkaluto. Una kami, safety namo ang aming pagalingon, naroon dili kami mga high blood, mga stroke, kay kasagaran ra ba ng high blood ng mga Katoliko. Una kami, wala may na high blood, wala may kay dili man ni bukaon ug kadung baboy kay si Kristo wala sab nagkaon og humba, lechon, lauya og apitada. Mao na kami dili usab bukaon yan. Ay walay mabasa si Pedro nga og si Kristo nagkaon og karning baboy. Muna kung nagkaon si Kristo karning baboy, bukaon sa kami mga 7th Adventist. So mao ta ako presentation sa paggubak sa iyang pamatud-an na pwede na daw kaunon ang baboy kumala pod sa mabasa. Diya pod sa tanan nga teksto nga gigamit ni Brother Eugene. Busa walay na pamatud-an nga si Kristo giamin man niya nga hindi gugma ko na mga kaigsunan. Giamin ni Brother Eugene nga si Kristo wala nagkaon og humba. Busa usab kami mga 7th day Adventist dili usab muka og lechon humba kay mga utrop niya na. Una nga kasagaran sa amo very healthy ug maayo ang panglawas. Kay safety sa kinabuhi nga dili magkaon og baboy kay base niya matinod na masulog sa kalahi sa impierno ang nagkaog karning baboy. Pas na. Kami amo lang ibarugan sama kang Kristo nga kami tinuod nga tinilan sa kasulod ni Kristo kay si Kristo wala nagkaon
og umba, lauya, lechon, apritada, etc. Una nga, for the sake lang, alang ka na mo na mga Seventh-day Adventist na dili kami mukaon o umba, apritada, lechon, lamang sa iyang mga apostoles. Mr. Moderator, time na ba? So, muna, mga nagigma ko na mga kaigsunan for safety. Wala di mapamatutan na Nawala ka moderator, bro. wala man. Bro, nawala ka moderator. Yan, balik. Wait, ako tanaw na. Yan na ko balik. Okay, Mr. Moderator, na ba? Yan, check balik, bro. Ako nag-i-add, Brad. Okay, Mr. Moderator, na ba? Hello. Nara, bro, nara. Okay, bro. Okay. Say, Pila pa kami bukid, minuto? ulan di bukid karon. Okay. Pila pa ka minuto ang nabilin sa kuha? Karon pa ka nag-stop, karon pa? Oo, karon pa lang. Okay, so nabilin diri nga 3 minutes. Okay. So, kay wala man mi kaon si Kristo manghinigugma ko na makaig suonan og lechon, kawali, bumba, apritada, etc. Busa ang mga Seventh-day Adventist dili usab kaon siya ang among dito ug kaon siya og lechon, baka unsa pa man nga lechon dina baboy sa kaon usab kami. Ana man na follow the leader. Kristo leader man. So karon ato taon ang yahang paruganan mo na nga dili mapamatud-an balang kasulatan na pwede na kaunon ang tanang butang kay dapat ang unang tao si Kristo ug humba ug ang mga apostles. Busa to wala may kapasa dili usab namo kami mukaon bahin ni ana. So salamat ni nga si Kristo wala magkaon og kaning baboy para dili sa kami mga high blood o mga stroke. O tapos na ko sa presentation sa negative side. Mr. Moderator. Okay, so i-wait na nimo imong nabilin yung minuto, nga 2 minutes. Okay. Okay. Naut na tumayag. Okay. Wala, Okay, thank you kayo. Thank you kayo negative side. So diri na punta sa examination. So bro, yun din ko pagsugod ni magistorya, dito na lang ta magsugod sa examination. Ano yun? Uman bro, conclusion na ta bro, kaya para madali ta kauman bro. Okay, okay. Conclusion naman ta sunod ani, one stand naman ta. Basta na. Okay, unang pangutana. Dili may mukaon kay way mabasang ipakaon. Naabay mabasa nga nag-ingon si Kristong dili ipakaon. Naawa. Kung arito sa Bible, wala. So, dili sabi magbutang-butang. Kay wala man di ay. Ang akong pangutana, kinsay nagtudlo nimo nga apostol nga dili pwede mo kang humba nga wa kay mabasa. Sumala wala siya mabasa nga ipakaon o dili. Basta kami kay wala may nagkaon, di wala sa may nagkaon. Okay. Wala man di apostol nga nagtudlo. Ang akong pangutana, kinsa man di ay nagtudlo nimo nga ang baboy dili ipakaon, ang humba dili ipakaon. Kinsa nagtudlo nimo? Das New Testament. Ang imong gisulti, walay nagtudlo nga apostolis nga mukaon mo og litra por litra nga baboy kay wala man pud sila si Pedro si Pablo nagkaon og kaning baboy litra por litra. Ito ba yung pangutana?
Oh, unsa toy tubag nimo bro? Maingon man ka nga kinsa nga apostoles nga nagtudlo nga sa to ipakaon ang kaning baboy? Oh, ang Oh. kinsa may nagtudlo nimo? Kay wa man day nagtudlo mga apostol, wasan nagtudlo si Kristo. Kinsa nagtudlo nimo nga ang baboy humba dili ipakaon? Wa man nagtudlo namo sumala ra pod kay ang among modelo si Kristo man. Hmm. Akong laing pangutana. Muka Ang sagmi. matod pa nimo, si Kristo ang imong modelo. Ang niingon mas Lucas 10:8. Kung muadto ka mo sa usa ka lungsod og dawaton ka mo nila, kaon sa idalit kaninyo. Kung dalitan ka gumba, mukaon ka dili. Wala may nakabutang nito gumba mukaon ba day me? No. Objection. Wala ko makamutan na abay na muta ko wala. Kay imong Okay. Sa imong gingon, asa mabasa ang gidalitan og Bro. baboy? Asa? ang akong pangutana bro, modelo man kanimo si Kristo na amay pamulong si Kristo sa San Lucas 10:8. Kung muadto ka mo sa usa ka lungsod og dawaton ka mo nila, kaon sa idalit kaninyo. Karon kay ni Kristo kaon sa idalit. Kung dalitan ka lechon baboy, kung dalitan ka gumba, mukaon ka o dili? Kaon ko, mukaon sila. Kasi sila may nagdalit. Yawa man sila nakaon. Okay. Mukaon jud ay kuno sa ingon niya deklarasyon na wala na solbad ng krisis. Karon kay matod nimo, Paminaw na. Mukaon ko, kung dalitin ko og baboy kung nagkaon sila si Kristo. Muli ako tubag. okay. Karon nawala bang moderator bro? Uy. Ibalik sa moderator bro. Mr. Moderator. Ako pa itaw na kuyada. Nawala man. Wala ton kani hapit na. Pagkatoliko na giniron kay mukaon kuno siya og nagsugos Kristo. Oh, wala may mamata. Asa mo nga nagdalit si Kristo gumba. Tubag. Negative mo nga muuyon mukaon ra maday ka oban ring pindon na muhi. Oh. Sa lahat ko ng pagkistorya, kung nagkaon si Kristo gumba, mukaon sabmi. Pero kay wala man magkaog lechon baka, lechon baboy, lauya, apetada, wala sabmi. Daog na kay mukaon mo day. Wala man, panguntan na unti ka, nagkaon ba si Kristo gumba? Kay panopat diya pangutana na ron. Sige. Kaingon siya, mukaon ni mukaon si Kristo. Karon kay modelo bukono ni Kristo. Correct. Dere. Wala to na to ni moderator ron. Siya ko na jud kani ron. Ikaw man gani mo, magkay ka nagapamatuod nga nagkaon si Kristo baboy. Dahil ka mo, mukaon mo, naunsa na ba mo? Siya ko na jud kani. Pamatod nga nagkaon si Kristo, litra por litra, ug baboy. Mukaon. Naka-record na niya. Oo. Karon pangutan unti ka, kung naimo mabasa nga si Kristo nagdalit og humba ni Antonio Soto, mukaon ko. Ayo sa, anya na. Ayo sa, wala to na to ni moderator ron. Ayo sa. Mukaon ko ha. May mo si Kristo sa ko, Antonio, kaon og humba kay. Ayaw sa. Ang moderator itong lato na siya ko. Yung kan. Asa dapit. Kani may nindot nga debitor. Ang kato si Fernando Camacho. Gadibati Jaime. Sa barista to akong pamatudan nga ang pinadayag ko no Jess Sunday.
imbis siya negatibo sa papo niya, ni Uyon din siya, wala tayong magagawa dyan. O, hindi ako totol, sa ngayon ako dyan, sanding mababasa. Tanawa na. Si isa na ko kadibitor nga imbis kay iya side niya negative, ni Uyon Japon siya, karon si Soto, ni Uyon Japon siya, nga ipakaw na dahil siya. Ay. Simple lang kayo. Kung naatay mabasa nga si Kristo nagkaog lechon humba, mukaon sab ko. Kasabot ka ba? Ay na. Ingon siya, mukaon daw siya kung naay sugo ni Kristo kung naday mabasa nga si Kristo mukaon. Oo. Karon kay wa may moderator bro. Bro, ato na lang ni padayon bro, kay wa may moderator bro. Na naman man to di ay. Wala naman. Basig na lobat na ba ito bro? Okay, pabalik na to, Nyara. Okay, ako nag-i-add. Nara, paad balik. Nara. Okay. Okay, Mr. Moderator. Okay. Low. Okay, Nara. Sakoy. Ara na. Sunod, pangutana. Moderator, padungog ra. Sunod, Okay, Mr. pangutana. Okay. Pasensya ka kada ulan-ulan ba? Lagi. Sunod, pangutana. Mukaon kuno siya kung si Kristo. Mukaon kuno siya kung si Kristo ni kaon. Karon ang akong pangutana kay modelo mo kaniya si Kristo. Tan Marcos 7:18 to 19. Sa inyong panabot sama ra kamo sa uban mitubag si Jesus kanila wala ba day kamo magkabasa sa buot wala ba day kamo makasabot bisan unsang mosulod sa baba sa tao di na may makapahugaw kanya kay kini dili man mosulod sa iyang kasing-kasing kun dili ngadto sa iyang tiyan ug unya migula usab sa lawas sa pagsulti ni Jesus nini iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon karon kay niingon mas Kristo nga mahimo ng kanon ng tanang pagkaon mukaon na jud kag gumbaron kay mahimo namang kanon ng tanang pagkaon yes or no Mukaon ko kung nagkaon si Kristo. God! Ang pangutana nagkaon na God! Oh, asa nagkaon si Kristo kumba? Asa? bro, modelo mo kaninyo si Kristo. Mingon si Kristo sa Marcos 7 ha. Oo. 19. Kapag sulti ni Jesus na iyang gipahayag, si Jesus na namulong ha. Na mahimo kanon ng tanang pagkaon. So pako ni mo ning giingon ni Kristo o imo wala mo yunan. Mahimo sa uno ang tanang pagkaon nga gitugot sa inyo limpyo. So pako ni mo ning gisulti ni Kristo o yunan mo. O yun na nako, kung nakay nabasa diya nga nagkaon si Kristo gumba. Karon kayo yunan mo kanimo. Uyunan mo kanimo. No. Uyunan mo kanimo, niingon man si Kristo nga ang tanang pagkaon pwede ng kanon. So mukaon nagagumbaron kay pagkaon medyo nang humba. Yes or no? Asa man ang humba nga litra por litra asa. Kay pagkaon man gina, di mo gina ilim nun. Di po na matawag na to og kanang niyang ilim nun, kay di mo na liquid so pagkaon gina. Karon kiniingon man si Kristo, mahimong kanon ng tanang pagkaon. So mukaon nagagumba kay sundo ni Mas Kristo. Bikaw na magumba si Kristo. Bikaw na ba? Mukaon na ba sa gumba? Mukaon na ba sa gumba? Karon kay sundo ni Mas Kristo, yes or no? Okay, tubaga, bikaw na ba si Kristo? Umba? Yes or no? Ha? Bikaw na ba si Kristo gumba kay mukaon ko? Pangutana bro, pangutana dik. Ayaw mo balikan pangutana. I am questioning you. Your kanang imong papel is to answer my question. Your obligation is to answer my question. My question is this. Si Kristo mingon
mahimong kanon ang tanang pagkaon. Kay imo man ay sundon si Kristo, kay imo man ka na modelo. Mukaon na jud ka gumba karon kay imo man sundon si Kristo, yes or no? Mukaon ko gumba kung nagkaon si Kristo gumba. Good! Good! Asa nung ba ikaw ni Kristo? Latag, ikaw na ba si Kristo gumba? Kaya ko pangutan Kaya ko pinangutan na nimo. Karon, ningon mas Kristo. Mahimo ng kanon ng tanang pagkaon. Ang humba, pagkaon na ilim nun. Kumusta na ang tagalagi? Wala man ko nabasa diya nga ang tanan makalugod sa baba. Pwede nang kaunon. Ano ka ko bro? Si Kristo mingon. Mahimong kanon ang tanang pagkaon. Ang akong pangutana, kanang humba, pagkaon na ilim nun. Wala man din nabasa nga nagkaon si Humba si Kristo. Tubaga, ang humba, pagkaon ilim nun. Ang tubag, mukaong ko gumba kung nagkaon si Kristo. Ay na mo ito, putana na ko bro. Tubaga ko pangutana. Ang humba ba, pagkaon o ilim nun? Pagkaon na ninyo amilabot. Milabot. Akong pangutana tubaga, anis, kay debate niya, anis lang. Oh, Unsa Oh. maning humba, pagkaon ilim nun. pagkaon na ninyo, ay labot is day. Klaro na. Klaro Oh. na pagkaon. Oh, Klaro na. na. Pagkaon man kani. Bro. Pagkaon man kani. Miingon si Kristo. Mahimo ng kanon ang tanang pagkaon. Mukaon na yung karon. Kasi si Kristo may nagsulti or supakon ni Mas Kristo. Ang gipagkaon ni Kristo nga mosulod sa baba, mo Ano na ba karon o supakon ni Mas Kristo? mukaon lagi ko kung nagkaon si Kristo. Sumala ni mo, wala nagkaon si Kristo gumba. Sumala ni mo, nagkaon ka gumba. Bakit di eh? Pamatuloy nga nagkaon si Kristo gumba. Laing pangutana. Hagba. Laing pangutana. Oh, yeah. Niingon Mas Kristo. Ang bisan unsay musulod sa baba sa tao, di na may makapahugaw. Unsay makapahugaw, ang mugawa sa baba sa tao. Karon, ang akong pangutana, kaning karding baboy, kay musulod man is baba sa tao. Manyalingon Mas Kristo nga, ang musulod di mo ay makapahugaw. Dawato naman yung gipamulong ni Kristo, yung isa likoy. Asa man karning baboy dia? Asa karning baboy? Asa kay mukaong ko. Bro, ang ako pagpangutana ba, dawato naman yung gipamulong ni Kristo, isa likoy ni mo. Kay kamura man di ay nagkaon-kaon baboy nga wala nagkaon si Kristo baboy, di sabi mo kaon. Ay, pangutana. Sa unang Korintios 25, makahimo ka mo pagkaon sa tanang karneng gibalik dyan sa merkado. So, papo ni mo San Pablo, yun na ni mo. Uyunan nako nga tanang naa sa unang Korinto 10:25 pagkaon kana nga limpyo. Unsa nga pagkaon? Okay. Baka. Karon kay Oh, karon kay niingon man si San Pablo nga kanang makahimo na ta pagkaon sa tanang karne nga gibaligya sa merkado. Karon kay tanang karne man. Tanan na. Ito kasi mo merkado kay may karning baboy. Mukaon ka dili. Asa lagi ang baboy dito yung gibaligya sa merkado? Bro, ingon si San Pablo, tanang karning gibaligya sa merkado, pwede kanon. Karon kay naama dyan na maligyan karning baboy sa merkado. Kanon na nimo o dili? Sa Pilipinas ro na nangamaligyan karning baboy sa Hudyo dito ron wala. Okay, time Wala na. na naon. Okay, time na to, time na. Tayo na. So, Okay, time na. Salamat. Ay bro, wala ko mangutanag sa Pilipinas ba na bro?
Inyo na, inyo Pilipinas sa Maligya magbaboy. Okay, madunggan ko ninyo. Time na, time. Okay, so ano yun, manamilit na ta? Okay. Objection, conclusion, 5 minutes. So, conclusion na to. Ang conclusion mo, ang atong gitawag og negatibo. So, bro, SDA, ikaw ang conclusion karon 5 minutes, no objection. Panog. Objection. Conclusion, panog, 5 minutes. Okay. Ang gibarugan sa 7-day Adventist nga tayo mabasa nga mukaon si Kristo ug ang mga apostoles og baboy. Walay mabasa sila nga ng ngaon og karning baboy. So kay ang ilang pagsabot, ilang man general, so dapat sila si Kristo ang una magkaon og karning baboy. So ang 7th-day Adventist dili usab kaon sa mao nga dili diha sa wala ang kasulatan kay walay nagkaon og karning baboy ang mga Hudyo hangtod karon. Busa ang 7th-day Adventist dili usab kaon og humba, lechon, lauyang baboy, apritada kay wala may nagkaon niya na ang si Kristo ug ang mga apostol. That's why nga kami mga disipulo ni Kristo kung sa gibalaw dili usab kami musupak niya na kay wala may mabasa nga si Kristo nagkaon og kaning baboy pati ang mga apostoles dili usab kami mukaon og karning baboy. Amo lang kung naay mabasa litra por litra na safety gayod nga mukaon si Kristo og karning baboy. That's why mukaon sad kami kay iya man kami na mga kinaka. Kami siguro sad ni mutuman sa gisulti ni Kristo nga wala makita nga nangaon og karning baboy sila kumba, lauya o apritada sila Kristo. Upan sa ilang mga apostoles. 7th-day Adventist nag-advocate na dili ipakaon ang karning baboy sumala sa mabasa. Wala po'y mabasa ang mga apostoles o si Kristo nagkaon sa karning baboy. Patas. Wala sa nag-say si Kristo, litra por litra, ipakaon na ang karning baboy. Wala po mabasa na si Kristo nagkaon og karning baboy, litra por litra, uban po ang mga apostoles. Ang 7th-day Adventist, siniusab nagkaon sa karning baboy, lauya, lechon, o aposada, kay wala may nagkaon sa mga Hudyo o karning baboy o uban pa dito sa Israel, sa Jerusalem. Humana nga akong konklusyon. Upay gabi ka natong tanan. Okay, so imong iwi po na imong kami. Okay. Kayo negative sa imong presentation sulod sa 3 ka minuto. So bro, yun din, andam na ba kasi hindi? Question o objection? Bro Eugene? Bro Eugene? Napa si Bro Eugene? Sige bro, mo payag na ko bro. Okay bro, 5 minutes bro. Hello. Oh, 5 minutes. Oh, 5 minutes bro. Bro Eugene, 5 minutes. Sige bro. Bahid. Mayong gabi. Na dyan kaning debate ha. Kay si Urias, niyang ko naman siya mukaon ko na siya. Hello. Bro, madungog ko bro. Madungog ra, madungog. Sige. Dili ko maglisod ani kay si Urias, niyang ko lagi siya nga mukaon. Ko si Kristo lagi mo mukaon niya kay ingon mas Kristo. Kaon sa unsay idulot. Namingon mas Kristo, ang tarang pagkaon. Angay kanon. Unya ang humba di man ilimot kanonon man sila. Kaon just Urias ani ron. Naningon si Urias nga ang mga sabadista guilty. Ayaw ko buhata kaya mo silingan drink pure sabadista da pabipe dako kayo
dako kay blood pressure, taas kay blood pressure, di ba nung tamo ka o baboy, akong ginig na debate sa Batista man kate, isa nga udong, anong, di ba mo ka o baboy, tingnan no, na-blood mo ka, isa, ambot na nga ni Dong, mautan, o matang kanon sa idong, pamukot pa, hindi lang ko ingala ng pangalan na, kay katong nag-renew may upilit, ipipihan may isa, dako kayo, katulong din sa kibalik, bipi, mutaas sakit yung kako, karon, naiman siya nga, haram man na dito sa Jerusalem, natural, kaya ang gisugo na mga Hudyo man, kapil-apil, mga taga-Amerikano, mga tao na kagikan ninyo, oy, nawa po na kasi nga, haram man na dito sa Jerusalem, o kaya ang gisugo na, sa Leviticus, Kapitulo 11, versikulo 1, padungdos, ang mga Hudyo naman, ang mga Israelita, o si Moises, o sa may labot, yung kagikan, Amerikano, na! Nagapil-apil ka anak, kada kong binuang ni mata binuang, yes. Nya, ingon siya nga, dili mo kaon, kay may mabasa na si Kristo kaon, wag ka na ikatudlo niya mo nga si Kristo. Ang kanang way apostol, nagtudlo niya nga ayaw ka gumba, iyar na ina, mas minglan pa niyang Ginoo. Para na ito. Oh, ayaw sapaw kay garibat to. Pagpatunog pa yung pamatasan. Bro, conclusion, no distraction, no option, basta conclusion palihog. Go ahead, bro, no distraction, basta conclusion. Bro, gapo, palihog. Proceed, bro. Bro Eugene, proceed. Sige. Balikan ako kaning giingon ni Urias, magkakaon na ginis Urias ni, magkatuliko na gini. Hina ra man nagla kasi. Bro, kumana bro. Okay. Maginahina na ginis Urias ani sa Peter Pindon, umuhi nagbaboy. Unya ilang mga amigo si Urias, mingon sa kaon jud ko, basta mukaon na kaon na Ginoo niya, Ginoo na nagsugo. Isa nga, tara na sa unang Korinto, 10:25. Sa Pilipinas, sa bro ha? Padunggan ako bro? Oh. Dungog ra? Nabudungog ra. Ganang, ako lang niyo, dire ko maglibat. Sa kadang lang kadala bro. Pinaputol ko tali bro, sa iyo bro. Pinoy mo kay connection dere bro, kadala okay, balikan lang ko na kay bahala. Ha? Wala yung tingog, proceed lang, parang akong gi-stop na rin, naka 1 minute 14 seconds. I-wave na lang ako na bro, kaya na po signal dere bro. Sige to naman yung gi-open din na pinagi sa pag-ampo, ato po ni i-close pinagi sa pag-ampo, bro, SD, i-close ni pinagi sa pag-ampo. Okay. Ikaw bro, SD, ikaw mag-close. Kay si Eugene na nag-open ganina, ikaw ang mag-close. Okay.